Mga boys, kantahan tog istong. Atong gitaris nga karaan no. Sinoy Andoy. Gitaris nga karaan dia raw. Kanta ni Andoy. Lain sa gitaris dai ko takan. Gitaris ba? Arang nagkanta na istong kunong tirada. Atong gitaris no. Kumbate. Mana mga karaang mga tahay, mga boys, mga girls. May tibol lang nga ka. Boy, tayo boy. Kumbati no Endoy. Nadakpan si istong nakiklo madisgrasya. Disgrasya deh boy. Kitalasan ko may anis ang sentensya. Basta loya deh boy. Oya. Kaya lamok sa. Ha? Dari lamok ya. Kami lamok. Balag gamay ko sa kanta. Lawas gipatik-patikan di Antrikin. druhingan ko. Iya sayon. Pati loya. Pag uli na ni istong daw makun ang bisura. Istong din ako magdalo. Pinighubo sa sinina, lawas daw karatula. Tiray. May tatok nga nakong bitin sa bugan o sa paa. Kana Sa likod maagila, sa dukha na dunay ko ug may ginoong nagtog ang kanta. kapait, kapait di ay ning mabilanggo. Inood yun na. Nood yun. Sako ilamok. Way murawat ko'y lagi na kriso na. Lamok murag nagpagmungaan. Murag nagpagmungaan. Ang litaw Labi ka nagkuwala mo ka. sa ikang dalaga. Is na bon intaw siya kung makita ang tato sa kalawasan niya. Si Istong sa istorya nagdaro na lang siya sa bukid nag-inutuban. Naginog tuman yay. Mama mo kung sige. Inam lang tuman eh boy. Naginom nagtuban. Naminaw ko siya. Ikaw ko siya kikamukam kanta. Ako ka nag-usara, naginom nagtuban. Inom nagtuba si ito. Kaya, boy. Di na siyang balik sa kuwan. Kita niya ko ang lamok dito. Dagko kay lamok. Mura kay mga ano. Nabiya dagko lamok ka. Patay tanan. Patay tanan bisiyo. Di masayo lamok kan Endoy. Bukal, bukal. Hindi ko sayang bisiyo. Grabe.